Maayong adlaw mga kasaka, bagong adlaw, bagong blessing na sad. Sa karong adlaw mga kasaka, nataron diri sa okrahan. Natay gitiwas og guna. Perting daghan ng sagbot mga kasaka. Tambadiday og bukal. Bukal may tawag aning sagbuta mga kasaka, pareha ani ba. Kaniya pud mga kasaka, tambadiday po'y tawag ani. Tambadiday og bukal perting daghan na. Lahos paningan to mga kasaka. Giingon ani lang nato pag guna mga kasaka kay pagiadam gyapon sa daro ng naisagbot para dali pud ta mahuman og guna. Makita na siya inig pangabono nato mga kasaka. Di pareha ni dili makita inig abono nato ang okra. Jaguar. Okay. Jaguar. Gitu singko siguro. Jaguar.